Gibase sa aktwal nga panghitabo nga nahisulat diha sa Ang Basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Tapos sa akong pakigpulong kaninyo mahitungod sa garbo. Kundi palang kinahanglan nga mamulong ko ninyo mahitungod sa mabugat nga kalapasan, ang akong kasing-kasing malipay unta sa hilabihan. Kay miingon ang Ginoo. Sila wa kasabot sa mga kasulatan, kay sila nangita og pasangil sa paghimo og malaway, tungod sa mga butang nga nahisulat mahitungod ni David ug ni Solomon nga iyang anak. Si David ug Solomon dunay daghang asawa ug puyo-puyo. Butang nga sa lawayon sa akong atubangan, miingon ang Ginoo. Kay walay bisan usa ninyo ang magbaton gawas sa usa ka asawa. Ug mga puyo-puyo siya dili magbaton bisan usa. Kay ako ang Ginoong Dios nahimuot sa kaputli sa mga babaye. Kay kun ako buot, miingon ang Ginoo, mopasanay og binhi ngari kanako, ako mosugo sa akong katawhan. Kundili patalinghugan nila kining mga butang. Tanawa, ako ang Ginoo, nakakita sa kasubo. Ug nakadungog sa bakho sa akong mga anak nga babae, tungod sa kadautan ug kasalawayon sa ilang mga bana. Ako timutugot, miingon ang Ginoo, nga ang mga pangamuyo sa matahom nga mga anak ni ini nga katawhan, diin ako miagak gikan sa yuta sa Jerusalem, mudangat kanako, batok sa mga kalalakinan sa akong katawhan, miingon ang Ginoo. Akong mga igsuon, kamo nahiagom sa dako nga panghimaraot. Nakahimo kamo og labaw nga pagkadautan kay sa mga laymanite nga atong kaigsuonan. Tanawa, ang ilang mga bana nahigugma sa ilang mga asawa. Ug ang ilang mga asawa nahigugma sa ilang mga bana ug nahigugma sila sa ilang mga anak. Kamo, nakasamad sa kasing-kasing sa inyong malumong nga mga asawa. Ug nakawagtang sa pagsalig sa inyong mga anak tungod sa inyong ngilad nga mga panig-ingnan. Ug ang bakho sa ilang mga kasing-kasing misaka sa Dios batok kaninyo. Ako mamulong kaninyo nga putli og kasing-kasing. Tan-aw ngadto sa Dios uban ang kalig-on sa huna-huna, pag-ampo kaniya uban sa pagtuo. Siya muhupay ninyo sa inyong mga kasakit. Siya muhangyo alang sa inyong katuyuan ug mopakanaog og kaangayan sa nagtinguha sa inyong kalaglagan. Apan alaot kamong dili putli og kasing-kasing, kay gawas kun kamo maghinulsol ang yuta tunglohon alang kaninyo. Hinumdumi nga kamo tungod sa inyong pagkahugaw. Mudala sa inyong mga anak ngadto sa kalaglagan, ug ang ilang mga sala maanaa sa inyong mga ulo sa ulahing adlaw. O akong kaigsuonan, hukawa ang mga galamhan sa inyong mga kalag. Uyuga ang inyong kaugalingon nga kamo mahigmata sa paghikatulog sa kamatayon. Ug badbari ang inyong kaugalingon gikan sa kasakit sa impyerno nga kamo dili mahimong mga anghel sa yawa. Amen. Amen. Dali mga anak.